Hello guys. Mabahaw to guys. Namak na kung kulit. Sarado sir. Sarado. Ano ma'am? Mga guys, bulag no. Bulan itu sundan guys. Ini ikan guys. Huwag na magtayo. Pinili itong isda. Parang itong gimbis. Mag-gimbis guys ay. Ba kay gimbis. Kanya pinarito. Ba? Ayo. Makatalin niyo? Kain tayo? Ang kinabuhin pobre. Nakos duty guys. Domingo man guys. So, pwede lang mag-type A. Ay, type A, type B. Mahal yan. Mamaya. Tilok. Tilok guys. Dami akong kalim ano. Okay. Yutus bulat. Sausaw dire oh, suka. Nakalo. Mahal. Bulan. Bulan? Oh. Bulan na tawon. Bulan-bulan lang to. Tawa na. Ang nakaw ko. Ano kayo? Tumari magtos Mateo. Huwag nakaw. Kaya, tikas, ano man yung gabi? Huwag ko ka. Balog sa tabang luto. Wala. Mukhang kapalit. Balik pa ko lang. Hindi ko magkaon. Hindi na raw, palit ako. Sige nyo. Ha? Bait na ka?
Mm. Ang bulag daw. Ang isdang prito bao. Mabay unod. Naa. Diba naa? Paulo. Nami. Masarap kasi eh. Look. Nagtipid ng ulam guys. Okay. Done. Yun nga, kanapay sobra. Mamaya pa to guys. Dami siya guys, basta magprito magbulat niya nani guys. Hugasan gidaan guys. Hugasan. Palamian. Like this. Okay. Okay. Atong iuli ang sobra. Okay. So, ano pa natuon yan? So, yun lang guys. Maraming salamat sa inyo panonood. Thank you, happy Sunday.